Prank ra to ma sa mong vlog. Hi guys, same day, another vlog. So, ganina rami nag-vlog and karon rami maka-intro kay nakalimot mi gama sa intro kay dinalian kay to nga gama nga video ganina kay nakuha ra pud to namo sa kanang prank call ni Alex Gonzaga and nakauna na rami kay among lula magud kay dali ra kay maila jud basta tawag-tawag and dito na nag-connect og kinsa man tawagan and karon nami maka-intro kay naligo nami 11 na to si uy 11 mga 11 kape nami naligo kay tungod sa kaigang naligo mi sa gawas may tubig. So karon time check 12:37. So another day na ni but ang among intro kuan pag last day. So kuan kanang without further ado, let's go. Ringing. Ate ko ito. Hello? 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 Kanang hello? Kang mamaglipong ni nga ba nga cellphone? Hello? Taga barangay ni ma'am. Barangay Abakanan. Barangay Abakanan. Kanang naamoy quarantine pass diha? Pila ka buok ang magawas sa usa ka bahay? Pila ka buok ang gawas ninyo sa usa ka adlaw? Sara. Kapila man mo magawas sa isa ka adlaw? Sige. Ha? Kisa may nakapangan sa inyong quarantine pass? Kuan taga si kuan ni Sekretary ni sa Abakanan, sir. Tuga na ta. Ayusan dyan. Sige, sir, ganang. Sir, murag, wala lagi gilantan sa inyong balay? Uy. Hello ma'am. Di ba ma'am, usara man mo gawa sa panimalay ma'am? Ngano man lagi ma'am nga gamot? Ngano man lagi ganiha ma'am nga gamotor-motor man lagi? Dili man ba mong but pasabot ma'am kay nidong mo diri sa Serabulyones kung may mga bana ga motor-motor. Nya dapat isa naman ang mugawas sa panimalay ma'am. Nganong kamo mang duha nga isa ra man ang gialad nga mugawas.
Dili ito pwede nang ibugho ka, ma. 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 G sinig Jinjin, ma. Prank na to. G sinig og si Jinjin. Ga-prank lang. Sorry, Tin. Sorry, te. Sorry, te. It's a prank. It's a prank. Ma, prank na to, ma, para sa vlog. Prank na to para sa vlog. Ilad rato, te. Sige, te. Bye. Bye-bye. Sige na, ma. Bye-bye. Bye-bye. Joke na to, ma. Bye-bye. Love, love, love you. First victim. Let's First go. Second. Second victim. 1, 2, 3. Go. Go. Hello? Kanang Hello, ma'am. Mo ni balay nila, Ma'am Salina. Hello, ma'am. Mo ni balay nila, Ma'am Salina. Taga barangay ni ma'am. Green. Hello? Ma'am, taga barangay ni ma'am. Kanang namoy quarantine pass diha. Kinsay nakapangan sa inyong quarantine, ma'am? Kinsa may ngan? So isa ra kabuk ang magawas sa isa ka balay. So walay gilantan sa inyo ha. Wala. Kanang Hello? Hello, kanang walay giubos sa inyo ha, ma'am? Ha? Walay giubo, ma'am. Wala. Kaloy sa Ginoo. Walay gisipon. Pila mo kabog sa isa ka bay, ma'am? Ha? Hello? Ma! Ma! Oy, ma! Oh, it's a prank! Ilad rato, ma. Kamusta ra gani?
Ma. Sige, bye. Namuot po sila, kinailag ko. Sige na, ma, bye. Ano sa? Manong iilag mo ko. Prank ra to, ma, sa mong vlog. Sige na magbabay. I love you. Sige na, ma, bye. I love you. Kaduhang biktima. Third victim. Third victim na dyan eh. Ang name ani si Ate Bibot. Bibot. Naka-picture Ate Bibot. Wa. Sige. One, two, Muha to sa three, go. Facebook. Ringing. Oh. Hello? Kanang Hello, sir. Si Sir Nilo Dusal, ne? Kanang taga-barangay ni sir. Kanang may quarantine pass diha. Kamo ang pamilya. Kinsa may nakapangan, sir? Ang mga bata nimo, sir, kanang naara lagi kalingaw sa bahay? Ikaw to pa niya. Ha? Kanang pila mo kabuok sa isa ka bahay, sir? Kanang walay giubo, sir. Walay gilantan. Atong niya aking atlaw rin, init eh. Wala giputo na instant nun. Sino ko po na ulihan naman. Maayo, sir. Kanang Call. Call. di sini ina. Call. Call. GC ni call. GC. Jinjin ug GC call. Si Jinjin ba ug GC si nga, GC? Nagbilya call. Call nag dito tinuod call ha prank ra to call. Ikaw rin pa ibutang ha. Hindi ko magpaibaw. Nag-ringing. Duty man ni. Lumilipad naman ang isip ko. Hello, sir? Hello? Hello, ma'am? Yes? Si Ma'am Genevieve, ne? Yes, ma'am. Ako ne. Kanang mangutanan ako, ma'am. Huwag na ba may quarantine pass diha? Pila mo kabuok sa isa ka bay? Juan. Duhame. Duha? Ako'y gagaw. So, tanan-tanan? Juan. 1, 2, 3, 4, 5. Apil bata ay 6. So, walay giubo, ma'am. Ay 7, 6. Kasama? Walay giubo.
sige, kanang walay gisipon. Wala. Walay gilantan. Wala po. Suway daw kubo. Ato rin tinindi. Kalag, dapat si Mama Maria ninya anak ma'am. Kilisang, marinig niya na. Hello, ma'am. Pwede makag-istorya ni Kuan, yung mag-agaw? Dara. Sige. Hello, ma'am. Good evening. It's a prank. Ako ni uy. Atay. Ano to? Wala ra gyud. Ga-prank ka vlog mi uy. Atay na mo din, oy. Abi kang DSWD na. Katawa eh. Kapahan may kunta. Say hi. Kapang, Ipaningat. Opo. May barin. Kuan ni prank call, prank call. Sige, bye. Kapilan na to. Si Lula na. Lula na ta. Ikaw apat na si Lula. Ikaw to na nagkit. So, ang last nga among i-booking is Si Lola. Hala si Lola. Balik si Lola. Sige, Okay. Asa na ka man? Tawagan na daan to imong cellphone. So, ang Igamit pong... man. Ang cellphone ni Lola nga ikaw mama. Asa man to? Maman. Asa? Maman si. Asa to? So guys, akong cellphone gamitin. Basi na ay kuan ani, na ay punbok. So, 927-568. ato na ibutang. Ato na ibutang. Mamatay kamera. Lumilipad na naman ang isip ko. Huwag ka na pang bro mag-upload kamera. Wait, nakitry na. Maman. Nya balik ka ani. Manay nanawag. Tiga barangay. Hindi ka rin taga-barangay ka mo ka ba? Ato na ibutang sila gamisa. Imo ilantay ko na kita ito baga. Isa sa ito. Haring kontak. So 927-568-4424. Call. Isa. Nga din naman ang kontak. Tara. Kau. Dakan. Dakan. Sige, dakan. Dakan na. So ako lang mag-isa ngayon kasi si JC. Let's get ready to rumble! Hello? Hello? Taga barangay ni ma'am. Kanang, ma'am, mangutana lang kung nahaba kay quarantine pass. Ako? Oh. Tanang ay. Kaya sa kapalay, usara. Pero ang apo mo isyuhan. Nga. So pila na may edad na to, ma'am? Oh, so kanang sa isa ka balay, ma'am, pila mo ka buok? Ha? Sa usa ka balay, pila mo ka buok?
So isa naman ang quarantine pass, ma'am. Isa lang mo gawa sa inyong balay, ha? Ma'am, ikaw to mo nakitaan ganiha, ma'am, nga nag-yellow, nga nanughit o saging. Ano? Ikaw to mo nakitaan ganiha, ma'am, nga nanughit og dawg saging. Oo, kay nagkuhan ko na ay siya ko ibang gud nga kuhan ba kanan ay dengan anang plan mo ang gaman o kuhan kanan ay anang tapos nag-experiment dengan sa pagkakasam ka. Sunod ma'am, magkanang magmas, nang gawas, ma'am, ha? Sige. Sige, ma'am. Isa pa! Buang ya. Kay kung kita mo rin, tawa ka. Tarong-tarong mo sa dubag. Midigamo. So, tawagan na to. So, ringing na. Garing na, Ringing na garing. kami. Di pa dahil ang Di. motor. Hello? Pero Hello, ma'am? kinsa ni Si Ma'am Digamo, ne? Kanang, kuan lang mi ma, mag-survey lang mi, og naa ba mo'y quarantine pass sa inyong balay? Pila mo kabuok sa inyong balay, ma'am? Wala giubo? Wala giubo? Wala giubo sa inyo, ha, ma'am? Ubo? Wala gisipon? Wala pa gilantan. So, kapila mo gawas ang gadala sa quarantine sa inyong balay, ma'am? Sige, ma'am niya. Dili mag ka ng gawas-gawas ang mga bata, ma'am, ha? Ako ni Timi. Ako ni Timi. Si Jinjin, hoy. Timi, say hi to our vlog. Ay, sa mong vlog. Ay, sa mong vlog. Ay. Ga-vlog ko, ante. Ga-prank ko. Ga-prank ko. Oh, ga-vlog ko, ga-vlog. So guys, mo na to ang among unang na biktima. The booking is Na booking is si Ate Milda. Sunod kay si Masalina. Ikatulo kay si Tibibot. Ikaapat kay si Ate Bib og si Tita Ninya. Ikalima si Lola. Ikainom si Ate Mi. So, ang mga na-prank ana kuan na ta, ginawa na ta, di na ta makumaan kay igo kami nangamustag na bay gisipon, giubo. O pila ra sila kabuk sa isa ka bay kay para prank naba gud sila ay sila. quarantine pass. And kanang sa may uban
So adto ra matapos among video. Unta mag-good vibes mo mutanaw sa moang video kay Laughtrip kaayo. Laughtrip kayo kay sa mo tatong bayo nga musta. Nang musta, oy. Kamusta mo nga ano mo? So peace mo Nang masalin. musta mong silingan. So for the information of everyone kanang ko na to namo paryente o family ra to namo magitawagan. And so mao na to ang ending. Salamat kay sa pagtan-aw. And ayaw kalimot nga manghunaw. Manghunaw and mag-alcohol kanang proper hygiene jud sa inyong lawas. Samot na karong panahon na nga daghan ang nasakit og daghan ang uso pang virus. Yes. Kanang magpray ta kalingaw ni God nga unta mahuman na ni kay daghan ang mga tawo nga walay trabaho sa pagkakaron nga uban wala nagikaon. So magpasalamat po ta sa uban nga mga kwartaan kay nakapanghatag sila og mga gamay nga relief goods. Mahinabang sa mga kuan sa atong gobyerno ayan po na to atong presidente ug atong mga naa sa atong gobyerno karon nga tagaan mga frontliners sila jud ang atong pasalamatan pod kay wala dili tungod nila silang sakripisyo bisag di na sila kita silang pamilya nga kada adlaw imbis lami kay uban-uban sa pamilya kay nalagi walay trabaho pero atong frontliners padayon gyapon nga naa ning serbisyo giubananta gibantayan ta sa kalingaw. So pakpak and dinhi natapos among video. So og dili wala pa mo na subscribe na, like and comment na lang pod mo sa inyong maingon masuko ba more mo katawa. And bell pod sa tong YouTube sa YouTube ha. So tanaw mo daghan kang salamat og good night. Ay good night. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye.